Tingin na sa bituka sa... Bituka pa man diri. Ano siya tumabaan ka? Taas man ka manoy. Pulis lagi niyo. Palong kay? Hindi. Wala. Anay mo leho na? Ha? Wala naman mga eh. Wala naman di ba mga NPA dito? Dili, wala na uso. Wala naman di ba? Buhol, daan. Maganda piyansa. Daghang gina diha, lalo na inani, daghang puyo. Inani nga kalasangon, daghang puyo tungo-tunga ni. Sila papa meron. Sila dito? No, NPA. Taason may mo hanoy? Taason? Hanggang dito sa bahay ni Lola yan. Tapos nandun po rito kay si Pupoy. Itaas mo gamay. Alala ko man yung mau. Kuan padalagit. Pwede rin ka gramagi dalagit. Oh. So, dito nakadalagit ato. Ito na na.